kuan. multo. So karon ang balay diri nagsimbolo ni kita. Amen. Kita nga tawo ang atong pundasyon si Jesus. Amen. Muni atong sabton karon, no? Dapat mahimo ta sa usa ka tawo sama sa taong maalamon. So ang balay nga natukod sa bato mao ni nga klase nga tawo nga maalamon. So kung di ta magmaalamon, gansi ta. Sa eskwelahan, unsay may tabo sa bata nga dili maalamon? Walay reward. No? Nga sige kasaban sa maestra kay di pa maminaw. Oh. Pero kung bright gali, permitted tawgon sa teacher kay bright man kayo, dali ra kayo makatubag. So karon, ang taong maalamon mao kita. Amen. So matukod ta sa kining sakto nga pundasyon. Karon nganong masabtan nato nga kining balay di ay kita. Naigisgutan din sa Bible nga kita di ay ning balay. Paminawan ninyo ha. Diri sa ikaduhang Korinto 5:1. Kay nasayod kita nga inig kaguba na niining atong gipuy-an nga payag dinhi sa yuta nga mao ang atong lawas. Kita gyud na gining payag o balay. Gani gingon pud diri payag. So kita di ay ning gipuy-an, kita ning balay. Akong balikon, kay nasayod kita nga inig kaguba na nining atong gipuy-an nga payag dinhi sa yuta nga mao ang atong lawas. Unsay but pasabot nga maguba, inig kaguba. Kay maabot man yung panahon mga matay ta. Amen. Bisan pagbata ka, bisan pag-idaran, batanon ka, walay gipili. Moabot jud ang panahon nga kining balay nga atong gipuy-an nga maguba ni. Sato pa kay payag raman temporary ra gini siya. Di gini mulungtad. Amen. Di gini magdugay. Og matod pa dinhi kita dinhi sa yuta nga mao ang atong lawas. Hatagan kita sa Dios og puloy-anan didto sa langit. Kini mao'y usa ka puloy-anan nga walay katapusan ug siya gayud ang nagbuhat niini. Mao ni nindot. Amen? So, di ta angay maguol nga bisan pag ang atong puloy-anan diri sa kalibutan, kini atong lawas, na usay magsakit, usay napatay problema, importante na atay saktong pundasyon. Kay moabot ang panahon, mahanaw man ning tanan, pero naay saad sa Ginoo nga puloy-anan sa langit. Kinsay ganahan nga mopuyo sa puloy-anan sa langit. Amen. Karon siguro min ka nga imposible na pastor no. So lahi gali kamatay. No? Nganong gitagaan tini nga paglaom? Mintras buhi pa ta, kay di man ta pwede nga ato man ana haya ratay. Dili kita pwede ana mayon nga haya ratag mga matay ngano ulahin ng tanan. Kanus at ta dapat maniguro. Ayaw nang mingka nga haya ra ta may balag luwas kung patay na. No. Karon siguraduha nga moadto kag langit. Sato pa karon siguraduha nga sakto kag pundasyon. Ang imong balay matukod dapat diha kay Kristo. Kay si Kristo man ang bato. Na balik ta sa atong passage. Ug matud pa ni Jesus dire nga sa diyang magtukod ang atong balay diha sa bato, sa diyang mibundak ang ulan ug mibaha ang mga suba ug ang hangin mihapak ug mikusukuso ni atong balaya, wala kini matumba kay natukod man diha sa bato. Naunsay but pasabot diri sa mga baha, hangin, bagyo, mikusukuso sa balay ang kusog king hangin. No, kita tanan wala exempted sa gitawag og pagsulay. Amen. Kana gali mga dato mas dagko mo na sila pagsulay. O ba nga preso na lang. Kita sa atong pamuyo dis kalibutan dili man ta parehas no. Lahi-lahi tag estado, pero ang importante karon naatay saktong pundasyon. Kay dato man ka og ordinaryo lang parehas ta tanan nay pagsulay. Pero kung di ka saktong pundasyon, nay mga tao karon agwan kag pagsulay. Kabantay ka sa mga balita, bisang batanon, wala kagwantas pagsulay, may ambaks tulay, hikong na. Kaya ano man, kung wala gali Ginoo na itong kinabuhi, nya kung naayong problema mo abot, narabagi mo abot problema, nya karon wa kay wisdom, dili ta maalamon, unsay sa garang mahitabo. Mo na nga daghan kayong posibleng mahitabo nga di maayo. Daghang kriminalidad, daghang di maayo mga panghitabo. Kay usay dili na to kaya ang problema.
Pero usa ray solusyon aron mahimot ang maalamon klaruho nato nga si Jesus ang atong pundasyon. Unsaon man nga makabaton tag bato nga pundasyon, simple lang, mutuo ta ni Jesus. Amen. Kay ingon si Jesus nga siya ang dalan, kinabuhi ug ang kamatuoran. John 14 verse 6. Si Jesus ang dalan, unsa may pasabot sa dalan? Siya'y dalan sa solusyon sa problema. Kung wa kay kalinaw, si Jesus makahatag kalipay. Na kay problema nga siya'y libog ka, siya gyapon dalan nga mahatag solusyon nimo. Siya ang dalan, kinabuhi ug ang kamatuoran. Naglibog ka, unsa kay kamatuoran? Ang kamatuoran pod wa nilaing si Jesus ra pod. Amen. Bisa paghutdo nimo tanang tibok reliyon, tibok kalibutan. Kung di nimo maklaro kinsa gyud ang kamatuoran, maglibog na lang ka. Pero usaray kamatuoran, si Jesus ang kamatuoran. Amen. Di ta kadtong langit kung dili si Jesus ang atong pundasyon. So unsay may tabo kung ang atong balay matukod sa bato, kung mohapak ang kusuking bagyo, narabay kami nga bagyo daw. No? Na ay mga nakalain-lain daghang suliran, problema sa kinabuhi. Normal na say magunaw na si Urta nga murag ako ra may naay problema sa ama ni, no. Daghan ang uban mas grabe pa. No? Daghan kaayong klase-klaseng problema sa kalibutan. Pero usaray dapat piliun una sa tao. Klaruhon nimo na si Jesus ang solusyon sa tanan. Amen. Na may problema, mutawag dahil kas Ginoo. Amen. So ang pagbato natong lig-on nga pundasyon, kung naay problema o unsay sitwasyon, balatian man, pagpanginanglan, kanunay ta motawag sa Ginoo. Pag mata nimo sa buntag, Lord Jesus, salamat kay sa kabuntagon nga buhi pa ko. Kay milagro kayo na nga buhi pa ta. Amen. Milagro kay na umatod pa nila kang kanang matulog kag gabi, ikaw mo'y nagdesisyon nga matulog. Pero kung mumata kag buntag, nga Ginoo na gyud nagdesisyon ana. Amen. Kay ano, wa bet nakabulog mo mata pa kaugma. Usay pwede kang mingon nga makamata ugma na lang ya karon pagkaugma daghan kay nang panghitabo. May pangsabot nila ugma kita ta pre. Oh, alas 7 sa buntag. Sige, pagka alas 7 sa buntag wa magabot pare. Nice. Na ay report mi abot. No, wa ka matas pare gabi giatake. Wa ka abot. No? So naay mga panahon sama na ana. So klaruho nato nga at least sa buhi patakaron si Kristo ang atong pundasyon. Amen. Verse 26, apan ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti og dili motuman. Na unsay may tabo sa dili motuman? Kaya ang issue bitaw dire sumala sa gisulti ni Jesus, ang naminaw siyang gisulti og ang wala pod naminaw siyang gisulti. Ang but pasabot si bisag kinsa nga nagdawat sa iyang pulong. Amen. Og si bisag kinsa pod nga wa nagdawat na ay mga gitawag og consequence. Og matud pa niya, ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti og dili motuman niini. Kana di ay wa nagtuman. Pwede di kang nakadungog pero wala ka nagtuman. Meaning wala ka nagtinguha. Lahi gyud nang nakadungog. Sample, sugo na akong anak, kadungog siya. Pero wa siya mituman. That's another story. Lahi gyud nang nakadungog nga mituman. Amen. Tuman yun kay mo na kalipay sa amahan. O matod pa ni Jesus, ang akong gisulti og dili mo tuman mahisama sa usa ka taong buang-buang sa kita ani nga word, no? Tawag kag buang-buang. Diri sa kalibutan sa nakita niyo sa taong buang-buang, sa nakita ninyo. Ang buang na gyud. Ang buang, ha? Maglakaw na way direksyon, no? Bisan pag moagi highway. Murag hunaw na way moagi. Siya ray nag-agi. Murag nagpaligis. Inon ka nga buang-buang nga komedya ra. Oh, pero kani, in si Jesus sama sa taong buang-buang na naminaw niya o nagtuman. Kung imong literalon pagsabot, ang taong buang-buang sagara na sa tao nga walay panabot. Di ba? Mahalagwa sa ligo, bantay nga ng mga buang diya sa kali. Tag-as na kay buhok, ano man. Wa naman na ganoon nagligo. Wa na po na sila ganoon naghugaw ba sila. Wa na po na sila katanaw silang kaugalingon. Kaya nga no, walay kaalam. Sa to pa di ay, ang tao bisang pag professional ka, pero kung wa kay pagtuman sa pulong sa Ginoo, sa mata sa Dios buang-buang ang tao. Sa to pa, mura ra kag tao nga naglakaw nga way direksyon. Amen. Lisod kayo nang wa tay direksyon.
dili pwedeng taman data sa tuong pagalingon dra nga interes sa kalibutan. Kinahanglan apil gyud nato ang Ginoo. Balag unsa atong kahimtang, apila gyud ang Ginoo. Kay ngano, moabot yung adlaw nga naagi pinasay pabor ang Ginoo nato. Lahutay lang. Kay hantod sa atong next generation panalinginan si Ginoo, itong anak nato sa atong apo. Ug matod pa ni Jesus din nga sama sa taong buang-buang nga nagtukod siyang balay diha sa balas. Ngano kung balas mo gitukuran? Kung balas kadto mo dagat. Diba? Ang balas diha daplin humok no. Pwede ra gali kamot nimo imong iwahing diha. So kung ang balay matukod og balas, unsay may tabo? Sa diyang mibundak ang ulan og mibaha og ang hangin mihapak og mikusukuson niadtong balaya, natumba kini og nagunob. Natumba pa, nagunob pa yun. Sa man nagunob? Buak gino, guba gino. Devastated yun, wasak yun. Kita mo itong itamo Cebu, atong November ba to? Diba? Naiusa ka dako kain dato nga subdivision